kaginawa. Ngano? Tungod sa kabaho sa imuha. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Whew! Another day, another duty. Kay medyo gimingaw na po ko sa mga sexy ug lamion nga babae. Mao na ang karon. Diri na lang ko magatang-atang. Kutob sa mga agay diri basta babae unya sexy. Wa na daghang storya. Iangkas ti ka rekta para makahikap ko sa imong puti nga paa. Uy, hala! Og swerte unjog ka oh. Teka, teka, teka. Hindi siya Amerikana, hindi rin siya Holanda, hindi isang Britanya. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Oh no! Yawas! Ug duhag dughan uy. Lamia na naon uy. Mm, mm. Ingaw man parkinganan dire. Wa man gigatambay maski usa. Ay, salamat na igatambay. Nimbala na sila bagong pwesto. Biyahe ka dong? Yung iyang mo pambuang. Muna magdikabalo musulti. La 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 la. Nana sa diri pa ingon. Yawas murag ikulban man na akong dugan. Murag lamin na kay ana-ana ba. Pabantay lang ginimbayaan na ni Mari ni siya sa kuha. Di ba gamito ginakuto ako mga diskarte gabi nga akong gitun-an ba. Dong, ihatod ko sa may iskina, be. Nagyabag naman yung tawhan na. O pag kita kalarga, nang nga nakagplite. Oh no! Nagyabag naman yung tawhan na. Unya, pila may plite gikan diri pa dong skina. Ah, 50 re plite gikan diri pa dong skina. Dera, oh, sukliin ako na ha. Ma'am, ma'am. Amian mo maama mo eh. Panuway, bungi, manday ning buwang nga. Bantog ra pa sinasinyas gaina ba? Unsa to imaingon dong? Ma'am, imo maama lami kayo. Lami bitaw, nagsagpaon ti ka. Ah, ma'am, ayaw ana, ma'am. Inuon mangon ma'am ami ang maama mo. Be, abi na akong kwarta. Di kong sakay nimo. Manyakol ka kang bungia ka. Ma'am, di na mahimo. Ma'am, nag-amot at nag-abot at na, ma'am. Unsay abot-abot? Abot ma kanang pag ana-ana ta duha ma'am ba? Naunsa man tawhana? Bungi pa, manyakol pa. Be, abi na akong kwarta, be. Ma'am, di na mahimo. Ma'am, nag-amot at nag-amot at ma'am. Sige ka, og di naman nato akong kwarta. Ikiha ti ka. Imo ko ikiha, ma'am. Ah, sige, ma'am. Ikiha ko, ma'am. Agay! Ah, agay! Ah, agay! Tiwasa pa, ma'am. Agay! Agay! Naunsa man ka? Ah, ma'am, ikaw ako ikiha, ma'am. Kay imo kong ikulat, ah, ma'am. Tanawa, ma'am. Umunong ngayon ako na, ma'am. Unya, ma'am. Unya man, ma'am. Ikiha ni nga, oh. Mo ihuha imo, ha. Unsay is ba? Is, ma'am ba? Is, ma'am ba? Kana, ana, ana ba? Ana, ana ba? Kana, ana, ana. Ana, ana ba? Kalagot yun yung tawhana. Oh, di ara oh. Ah, humuta, oy. Katigo de ka mo storya ha? Karon ka. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Tiwason be. Baby shark. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Tabang! Tabang! Ah, tabang! Dong, Ah, naunsa man ka? dili ko kaginawa. Ngano? Tungod sa kabaho sa imuha. Ay,